hello mga kayot-yot. Si ano si Shopot, nagdaan na lingkuranan. Klaro na siya maka-attend sa birthday. Dapat si Jethro, Batong Bakal. Muna ang mga bisita. Kani si Taloy, pajama party. Oh, tapos si Nayliti, pajama food. Tapos si Kalupot, pajama. Hello. Si Bertuber. Hello, Bertu. Oh. Ayun po. Sana si Bertu. Hello, Bertu. Yan po ang birthday celebrant ng Arctic pa. Oh, muna iyang mga handa, mga unique kayong mga Gigi nga handa, oh. Grabe. Gigi handa. Oh, kani sili ni. Oh, sili. Soyo. Happy birthday. Alam mo mga bisita kay para orot sa mga kayot-yo. Happy birthday to you. Gamay. Pansit nga. Nakasgan. Ang iling ni nga mga luto mga kayot-yot. O kani. Ako ni luto mga kayot-yot ni luto mo. Basta ako. Kani. Uy! What's happening? Sa maning na amay ni... Happy birthday to you. Uy! Ayaw bang kilamod? Birthday to you. Matching tutoy. Happy birthday. Happy birthday. Oh, charot. Dasa dyan cake nga. Pang-infant Happy cake. birthday to you. Happy birthday to Wow, wow, you. wow. Happy Infant cake. birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Uy, naapag-isalbaro dagi na to. Picture. Ganyan sa mani. Yan ang dugo-dugo po ni mga kayot-yot mo. Ni special din ang kariya sa mga Bisaya. Pay-pay na, Lil. Kanya siyang ilang nailitsyon mga kayot-yot po, ani. Litsyon de negra. Muna ni Roy ka ng... Muna ni Roy pangalan sa litsyon de Roy. Lechon de negra. Oh, di ba? Negra kaayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello. Happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, muna yan mga bisita ng mga guwapa. Di na sila Happy birthday, sila. Uy. Oh, muna ka na nga. O, pag-guwapa yun mo. Kaya pakita mo Amerikano. Uy, papa. Log-logi si mama. Kadali rin. Kata-katawa. Kay kaon pa. Uy, ka mga dagkog lobot. Ramadahin Nailiti, naunsa ba ka kamay mo na imuhang ikaon? Pag-chor na. Happy birthday to you. Happy birthday, Si Daisy, hula mo ba rin nakalimutan na sila? Ma, si Daisy ba mo? Happy birthday to you. Higit ako no. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Una pa sa amin, niya ka na, kay na ay dagang mga bata. Happy birthday Kuha na to ni Pirada. you. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and it's summer tonight. Hoy, naadi na ha. Birthday to Na naman, you. diyan naman na. Happy birthday to Usan kinanan puro na suka. you. Happy birthday, Nay daghang usa ka happy birthday, Nay tuyok happy suka ka na. Suka ra birthday to inyo. you. Nas painit. Ayaw mo din ha. Oy, kay kanang ngit-ngit. Dili na mo sa gawas oh. Dito ra mo sa gawas kay kanang ayahay. To you. Ayaw din ha. Oy, ako hindi ko pangit-ngit din ha. Happy birthday, Nanabuhang na mo si R. Kaya, and it's summer tonight. Oy, dili ko na ni igawas ni ako kami sa kamay. Ang gamay na ni sa pagawas. Hoy, ayaw mo din ha. Happy palang gidaog-daog ko na buhay. Dito na sila sa gawas ni Happy palang gidaog-daog niya. Ayaw mo din ha, kay baho na niyang anso. Kay naa din na ang CR. Dili mo. Dito naman, ay ka ng lamisa ay ipagawas to. Kaya tumaling ko kasi. Happy birthday to you. Ma, ano ba? Happy birthday. Lamisa, kaya maling ko sila dito sa lamisa. Di ay lamisa ang gamay. Ipagawas ba? Kaya maling ko sila sa lamisa. Suka? Puro na suka ang inyo. Nipol na suka. Happy birthday to you. Ayaw mo na kayo. Happy birthday to you. Kayot-yot. Ay, sige. Happy birthday. Happy Kaning kayot-yot nga gagawin. Mas nagkaon mo rin ka nago eh. Ale. Happy birthday to you. Happy kaon na, Lil. birthday to Kahoy ang kutsara. Happy birthday. Ay, hello. Happy birthday. Happy birthday to Hello. you. Gigi pa more. Dalawang. Districts linawag tanga. Ikagubot mas mga Gigi. Oy, oh, mo niya mga bisita, mga gwapa. Kanin si, kasi ito yung nga mo tayo. Jenny Phil. Naano siya, YouTube channel. Gwapa kayo niyo. Oh, subscribe niyo. Kapita mo eh. Happy birthday. Alam mga kayot-yot eh, pasensya na gubot yung kayo ang people of the Philippines. Kung saan naman yung mga Gigi, pamor. Dahil natakda na rin Gigi. Oh, kama, Gigi.